Gitugot ba sa Biblia ang panagbulag? Sa akong opinyon, ang Ginoo wala magtugot, pero mabasa sad na sa Biblia nga ang lalaki gihimo sa Ginoo gikan sa yuta o gihoy pa niya kini sa kinabuhi. Mao na nga ang tao may kalag nga may kinabuhi, apan ang babae wala nagikan sa yuta, gikan jud ni sa gusok sa lalaki, kay aron nga dili magbuwag kanunay magdikit, kay gikan jud na sa iyang lawas, bukog sa iyang bukog, unod sa iyang unod. Muna nga dili na gitugot sa Ginoo nga magbulag, o galing kay ang tao mahuyang man, dali ra man natintal sa kaaway, mao nga gitugot na lang na siya ang panagbulag. Pero sa panahon ni Moises, ang babae nga manapaw ginabato hantud mawad-an sa kinabuhi. Ang lalaki gitugot daghan asawa, kay nangamatay man ang mga lalaki kaniadto sa gira, no, sa silot, sa Ginoo kaniadto kay bagulbulan. Mo na nga gitugot nga daghan asawa para mudaghan, no, ang tao sa kalibutan. Pero ang babae wala gitugot. Sa panahon ni Kristo nga katong babae nga nadakpan nga nanapaw, batuhon na unta, pero si Jesus nagsulat sa yuta. Kinsa man ang mobato sa iya nga walay sala ba, unya pag bato na unta tong isa ka tawo, gisulat sa Ginoo nga kani siya tikasan, o dili na modayon og bato. Pag mubato na sa tong isa niya, isulat sa Ginoo yang sala, kawatan, adi nasab na siya mudayon og bato. So wala na gitugot sa Ginoo ang pagbato sa babae, o gitugot na ang panagdiborsyo. Pero kung nanapaw ang babae, gitugot na siya sa pag-divorce. Pero ang babae nga gi-divorce or ang lalaki nga gi-divorce, tapos makigminyo ang lalaki nga dili minyo, makaambit siya sa sala nga panapaw gihapon. So pwede ra magbulag kung dili nagyud ka kaagwanta, adto ka sa legal, no, legal nga pagproseso. Ang mga dato annulment, ang mga pobre pwede ra legal separation didto sa libre nga attorney. Pero dili ka pwede magminyo kay mahimo kang mananapaw. Pwede ra sad ka magpaanol kung dato ka. So, ingana lang, no, pwede ra magbulag kung di nagyug ka kaagwanta. Pero kung dili pa ka mo buwag, pwede ra sad mo moadto sa barangay captain, magpinirmahay dito nga dili na ka makang mangulata, dili na ka mang babae, focus na jud ko sa pamilya, pirmahan na dito. Kung muutrog himo ana, magbulag na. So ingana na baya na karon, no, sa atong panahon practical na. So mao na karon nga panahon mga higala, no, pwede ang pagbulag kung di nagyug ka makaagwanta. Pero kung makaagwanta pa ka, pwede ra sad na ninyo situlon didto sa barangay. Pero kung dili nagyug ka kay nakalike na ka sa uban, didto mo sa kanang attorney gyud. Pero mahimo kang mananapaw kung magminyo ka og lain. Maro na mga higala kung ikatambag. Salamat sa pagpaminaw.